Nagpahimangno karon si City Health Office Head Dr. Josephine Villafuerte ngadto sa katawhan nga magdoble igmat panahon sa ting-ulan ug pagbaha gumikan sa posibleng makuhang balatian sama sa dengue ug leptospirosis. Base sa pinakaulahing dato sa CHO, di moubos sa 1,500 ka dengue cases ug 27 leptospirosis cases ang natala sa Davao City gikan Enero hangtod unang semana sa Setyembre karong tuiga. Sumala ni Villafuerte nga kung ikumpara sa figure sa milabang tuig, dako ang pagkunhod sa ihap sa mga kaso sa duha ka mga rainy season diseases kung ikumpara sa susamang period ni adtong 2016 tungod sa gihimong mga intervention sa lokal nga panggamhanan. Compared to last year, mababa ng cases nila, hindi na tulad last year. This one is we also give the credit to the barangay councils. Kasi sila Kapitan Mandit at yung barangay council niya ang nagtulong sa atin para magpalinis ng kanilang community. Sigon ni Villafuerte nga kung adunay pagbaha sa usa ka lugar, muhimo gilayon og aksyon ng CHO ngadto sa mga residente aron ma-prevent ang pagkaylap sa maong mga balatian. Sa mga katawhan is please continue to do your 4 o'clock habit. Let's clean our house, clean our surroundings, itapon natin yung mga nag-aipon ng tubig, linisan natin lagi ang ating pinag-iipunan ng tubig, tingnan natin na atong sandayong o naatay stagnant water, no? Tangtangon na to siya kung asa pwede mag-breed ang mga mosquitoes para wala tay mabuhi ng mosquito. Kung wala tay breeding sites, wala yung mosquitoes. And also for the flooding, please don't wade in water. Use your protective boots. Kini ang inyong radyoman sa City Health Office, kasamang Amy Genita, Tatak, RMN. Tatak, RMN.